Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Sa'yo ito, eh, wala ko ba? Sa! Nindot kay tagtingog, eh. Uy! Mao rin perte naman katakanta di ay. Unsa ka, eh. Kanta ra gayta kay bugno man kay panahon doon man basta. Kinsa man ang sigig. Hay hay sa imong cellphone laki ha. Kinsa na? Kinsa na? Ni hay ra sad na oy. Unsa Nga nang man ka? naghilo-hilom sa ka. Ana man jud na kay daghan biyag nag-idol sa imong asawa. Di dapat mo ka. Tarong ako ra o di na kilain. Ako ra? Ikaw ra lagi. Ako ra? Oh, ikaw ra. Ah, ano ba kay pagtarong jud kay basig adto ka punito sa ubos. Imo jud ko'y tagak dire. Nya Dili, mawala kag ba, asawa nga perting gwapa ha. Wag tangya kog galit dire kay lupad ba ko dito. Nadagay ka puli day. Una ay sa pag ay paghilo-hilo anang mga highahay mong laki kay daghan ba ka puli. Love, paminaw la ba ikaw ra man ako ang love. Ayaw kasi dos aning naigahayhay na ko love kay hay-hay ra ni siya Hay taman. hay bitaw, hay hay bitaw kanako. Sige na suda dito ko. Unsam sa ka dire. Naan sa mga Abi, kung nay dire mga laki re. Magkanta-kanta sa kog labis. Pagtarong pagtarong jud ha kay na. Nagbong jud ka, nagbong jud ka. Ah, love, ikaw ra lagi laki Oh. noon sa matog ka love mo. Are ko son. Sa tanan mo love eh. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Ah, na, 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 Mare! na. Ay, Mare! Hoy, Mare! Nakalaab lagi ka. Hindi, may tatanong lang sana ako. May alam ka bang tirahan dito? Sa! Anak ka? Mutira ka, Mare? Mao di na imong kuan mata perting sigaha. Ako pa nimo Mare, undangi na Mare oy. Yabag man ka Mare oy. Ah, Og mo musulti ka nang about tira-tira Mare. Ako pas lang jud ko na Mare kay tanawa tanawa kung dagway o perting gwapa ha. Ikaw undangi na nang bisyuhan ng tira-tira Mare oy. Sus, delikado kay mapreso ka Mare. Patay jud ka Tinanong Mare. ko lang naman kung may tirahan ba dito. Maugani. Ayaw lagi pagtira-tira lagi diri. Nay, makadungog nimo diri. Patay jud ka, matira jud ka sa bang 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 karon mapasillan jud ka patay. Kay boy baka mari basta diri lugar na mo. Na, basta mutira kag kuan an ah. Patay jud ka mari. Ah, wala presuhan na ka bagsak. Patay? Oh, wala undangan ang tira-tira nimo na mata nimo eh budlat lang. Sige na kig mata, puti nang dispara. Mao lagi nang Jesus, basta mari ay undangan na mari. Maiba tayo. Laki na ng bahay niyo. Si Lucky, uy! Isaba ba? Isaba ba? Isaba? Madunggan ta sa akong bana. Kini laki-laki ni mo, okay laki, uy! Nasa matong ka, uy, awa. Obi na among giawayan ganiya, ya madunggan na. Mingon niya, uy, si Lucky, di sa, uy, si Lucky! Itagak ba ako niya diri? Muna ay pag-istorya ng laki-laki ni mo din, ha? Ah, ay pag-istorya kay mapatay jud sa akong bana. Andyan yung asawa mo. Oh, Sabihin mo nga sa asawa mo na baka pwedeng patira ako. Na, nayabag. Unsa magpatira ka sa akong bana? Traidora jud nimo, Mare eh. Naunsa gud taong ka Mare sa kadaghang laki sa ako adyong bana? Nayabag ka Mare. Nagbuang naman guro ka Mare. Ayo jud tirahi akong bana Mare kay na ako'y makontra nimo Mare kay na. Friendship is over jud ta. Kita ka ni? Kita ka ni? Pagamay-gamay na ni pero maigo ni sa imong kumo. Sa akong kumo te, maigo na sa imong dagway ha, dagway nimo maigo ni. Wala. Ba't galit ka, Lakay ka. Mare? Sasabihin mo lang naman sa asawa mo na patira ako. Awa! Lintik jud ka Mare eh. Magpatira ka sa kumbana, nayabag ka. Eh, pag ingon-ingon na matira ka sa kumbana ha. Sus, tabangan natin ka pag mangitag laing laik laki dito Maribin, unsa umuntong ka Mare ngano? Sa katagang laki ngano sa ako ang mga bana. Traidor ka ha, plastic ka tanan. Ahas, ahas, ahas kasabot ka to kay Tagalog magka ahas, ahas. Ha? Bitin. Ano ka ba, Mare? Iuupahan ko naman. Tira og upahan parehas na. Tira og upahan parehas na. Di ba kabalo ko? Kabalo ko sa. Oh. Sus, ang ka nimo, Mare. Eh, naku, maglagod si ko nimo, Mare. Gabiha sa nimo, Mare. Eh, mutira, umuupa pa ka sa kumbana. Salbahisa gud ka, Mare. Sus, friendship is over na ta, Mare. Kita ka ni Mare, kita ka ni. Nabawog biya ni Mare kay daghan kay kog gikuan og golgol ani sa liog, Mare, kay akong bana kay na may plano sila mo ilog niya ikaw, Mare, mo padong dyan nimo, Mare. Ug na kay plano ilogon akong bana, bana, Mare. Ayaw na lang jud, Mare, kay basi magbahay ka, Mare. Sa man maupa ba ka? Nagtatanong na naman ako, uupa naman ako, eh, hindi naman ako titira lang. Titira daw. Yo, pa ba jud ka? Palaguton jud ka nimo, Mare. Mare, Balik dire, balik dire, Mare.